ka nanginginig. Nagabo ng itabon sa tapukiran. Tumitingit nga mga pagbati itabon sa mga ngalag sa gamay. Nakalimtan nga baryo sa Migila. Ang mga lalaki o babae ang nagpugan sa gamayuta. Og sunflower, lavender, ug mga ihalas nga bula. Matag buntag ang mga lalaki nga responsable sa pagpangalap og sugunod. Nagbantay nga sa alas 6 sa gabi, sa pagsalo sa adlaw. Usa ka mata humarabong nga porma og diamante ang midunggo. Sa langaw, sa balangaw, ug ang mga katingad-an nga binuhat nga susa makaait sa miwas gikan sa mga pultahan nini. Unya, kalit lang usa ka sensual o exotic na salamangkero nga adunay ang magic wand ang nagpadayag sa ilim siya. Ang mga UFO nang inahandlan og tubig aron makaabot sa ilang destinasyon. Tungod kay ang tubig na mawang sugnod nga nagpabugnaw sa ilang mga barko. Ganahan usap sila nga maligo sa mga busay ing naghatag kanila o kusog og labaw sa kinayahan nga kusog aron mabuhi sa planetang Yuta. Ang mga mag-uuma nga nakakita sa tanan nga nahitabo sa layo, nakahukom nga mo tuol sa mga extraterrestrial ug sa salamangkero nga adunay mga sunflower, lavender ug strawberry nga gituslop sa tsokolate. Tungod kay panahon na sa Valentine's Day, sa katapusan silang tanan nakaambit sa usa ka matahong ug misteryosong pagsalop sa nga walay kahadlok. Tungod kay ang kombinasyon sa mga tao, mga langyaw ug ang salamangkero hingpit nga nagkahiwalay